Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gisakitan si Wilma si Entian ug tiyang may dugo nga migawas ni misamot ang kabalaka ni Aling. Gipukaw ang mga anak ni Wilma. Wa sila ing nunaan ang anak niyang lalaki ni Wilma. Gitawagan din nini si tito niya, Chito. Ako tawag mong Tito Chito, ma. Paniundayon ako. Ay, sige dong, padali ah. O, yaya. Kinsa baron? Hello? Tito, tabang ni si Mama, Tito. Niagat ang dugo niya. Mga nagnag kuno siya. Alita yun, Tito. Oh, Lyndon. Karon dayon. Naanak ko. Paingon ako diha. God, nagkinalan siya tabang. Ay, nakuntak ni mo, Dudong Lindon. O, yaya. Lando anak, nangaling sakit na git kayo. Ay, kalma lang, antos lang una. Wala tila ay mahimo gawa sa pagpaabot ni Sir Chito. Lisod na umangita patag sakyanan. Ginoo ko, tabangin taon ko. Ayaw lagi pagsigig hila. I-relax ng kaugalingon mo. Muabot na lagi si Sir Chito. Relax. Gusto di, ma. Si Papa. Tago po na ako si Papa, ma. Maayos nga, mahibaw si Sir Beck. Nangaling. Tago na ko, ma. Dili mo makontak mo, yaya. Unattended man. Ay, sige lamang og tawag, Dudong. Sige. Ay, lubat na sa di. Ay, ma, ako sa recharge, ha. Recharge na ako, yaya. Nangaling. Uy, kalibutan na nga akong mga anak. Ug dili ko gusto maangin sila sa mga pangitabo na mo ron ni Vic. O imong cellphone runday. Kulay tubag. Sige na nga. Aray, may sakit na sama. Ay, antos lamang una, daya. Kalma lang una. Mayon ta si Sir Vic na ni. Hello, sir. Nangaling, niyan ako. Doon ako sa gate ng pangandam na lang munang. Sige, niyan ako. Salamat, Sir Chito. Salamat, intahon. Si Chito. Oo, siya. Nakasulod na sa sular. Dali, agakong tika. Dali. Ginoo ko. Maluyin taon ka. Ayaw lagi pagsigi o gila. Sige, lagunit na ako. Kay, maginahinay tagkanaog. Kaya ba ni mo? Aray. Ayaw unang utong. Ayaw unang itawag utong. Ay. Yan ako nang aling. Abli ang gate. Sirado. Yaya, abot na si Tito. Kuha ang yawi sa gate doon. Lihok na yon, ablihe. Tito, wait ka dali. Ablihan di ka. Ginoo ko. Kalma lang yung una, day. Dali, Tito, dali. Dali. Tito, tabangin na yun si Mama. Ako rin may ibaw niya. Dali, Will. Alsahon ka. Ayaw na. Di na kinahanglan. Ayaw nagbaliba, day. Aron madali ka gato sa ospital. Sige, sir. Alsahan na Dali na, sila, Will. sir. Dali na. Oh, gaan naman di ka. Relax lang, ha. Kalma lang yun. Makaabot na tayo sa ospital, Will. Ang mga bata. Dinhilan sila, Will. Dinhilan sabsihin ng aling. Oy, dili mahimo. Ay, way, makaatiman kang day, Wilma. Doon, dinhilang mo sa Glenn, ha? O, yaya. Unahalag katiman si Mama, Tito. Ako rin may bawalin doon. No. Dili may mong piya ng mga bata nang dinhay ka lang. Ganyan ta maglangan, Will. Basin og mugawas ng bata. At doon na ta. Nangaling, kuyog lang na mo. Oy, agay gayud, Sir Lindon. Kuyog ko. Biyaan talang una mo, ha? Okay ra, yaya. Kasigihan sa nakog tawag si Papa. Aron uli na siya.
gilag ang attended ang cellphone ni Papa. Tingali gi-off niya. Nag-aaway man sila ni Mama ko. Mayong tagmutawag si Papa, uy. Manawag lang unta sila. Ay, maayo lang unta ang iyang pagpanganak ni Day Wilma. Ay, pastilan. Mura bigi-igo sa ubang mga katiguangan. Nga, og dugo kuno ang mugawa sa babae ng mga nakay. Sakit kuno, og lisod ang pagpanganak. Ay, dili lang unta ang tao na mahitabo ni Inday Wilma. Kadaga na gayud sa iyang mga pag-antos. Ay, Diyos ko, tabangiin taon siya. Niya pa silang magtiayon, mapagsuway silang kamingyoon, Ginoo. Mayo na lang sabgani ka ni Sir Chito. Nga, mitabang niya. Ay, tuwa na siya sa delivery room. Ay, Ginoo ko, wala lamang untay mga kakulian. Name, sir? Chito. Chito Villa. Excuse na ha. Yes, hello. Lindon. Dong. Oh. Sir Chito, tingalig ang mga bata mo nanawag niya. Magsusi ko sa nurse sa kahimtang ni Inday Wilma. Mayo lang untang iyang kahimtang. Ay, mga anak na lamang unta. Magsusi ko sa nurse. Nurse, nanganak na ba si Inday Wilma? Ang pasyente ninyo ba? Napa sa delivery room manang. Get a man pa. Mga anak pasyente manang. Akong agawon. Dugay na kong nagsilbi nila ni Inday Wilma. Okay. Okay manang. Hatabi yun na ha. Excuse yun na manang. Wilma dengahan sa misis. Og, iya tong husband na si Chito Villa. Sa lang hospitalisa na po pinatal. Wa man din niyang record. Sige, magugtawag ka cellphone ni Papa, Tito. Muring lang. Unya, maingon dayon ang tingog nga try to call later. Anak na, Tito. Okay ra Lindon. Ayaw na mo kabalaka ka mama nimo, ha? Og diha lang mo sa bahay. Dili mo naog. Dili mo gawas, ha? Kaburo diha ron si Glina. Dili man ko mahadlok, Tito. Pero si Glena, hadlokan man god. Pasabda lang ang manghud mo. Ami. Hadlok siya nga. Mamatay ang mama. Tito, ayaw pasagdi si mama. Di ara ko diri Lindon. Ayaw mo kabalaka. Anak lang niya may dinhan, Tito. Kuha lang may. Dili pa mahimo dong. Kadawon pa man. Ugwa pa mga anak si mama ninyo. Ayaw paghilak. Ningon ka nga, dili ka mahadlok. Kung mapakita ka kahadlok, mahadlok usab ang imong manghod. Mo nang ayaw paghilak, ha? Oo, Tito. Pero, kuha lang yung battery si Glenda, ha? Anak lang medyo sa ospital. Dili lagi mahimo. Mga bata pa mo dong. Dako namang kugot. O dako na sa si Glenda. Patuo lang, Lindon. Okay? Sige lang. Kung ma-okay na ang kahimtang ni mama ninyo, kuhaon to mo din ha. Basta dito, ha? O lagi. Sige na. Balik na mo katog. O dili man na og ha. Diha lang mo sa taas. Sa inyong kwarto. Kung buntag na, og okay na ang inyong inahan, muana ko ninyo. Promise dito, ha? O lagi. Sige na, bye na. Bye. Huwag ko nun niya makontak ang ilang man. Ako na hinoy na himbala niya ni Wilma. Ay pagtagad si fit niya. Nabalaka ang mga bata, sir. Wala man gud ang ilang amahan. O wala sila kalibutan sa mga paghitabo sa ilang mga ginikanan. Gipasabot ko na si Lindo nang. O nakasabot ra sa mga bata. Uy, sir, ang nurse, sir. Migawas. Gisinyasan ka, Dali Duula, lang. sir. Dali, kinanduha. Nanganak na tingali si Wilma. Dali nang aling. Ikaw lang, sir. Ikaw ba'y gitudlo sa nurse? Sige. Nurse? Kumusta sila? Ay. Nagsulti sila sa Sir Chito ug ang nurse. Gipasulod si Sir Chito? Ngano ka, ha? Uyola, mura gibati og kabalaka si Sir Chito?
Ngano ka? Ay, kikuyawan man ko. May nahitabo ka ni Day Wilma? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!